bisita guys. Good morning guys. Kaanting na naman tayo. Tiksay. Wala kaming pakialam! Tagal na hindi tayo na tiksay. Dito sa mga dating spot. Malalapit lang. So guys, stay tuned na lang. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa sa spot. Okay guys, let's go. 7 hours later. Dali guys. Dami nila, sana di mabulabog. Ano yung kaya ito eh? Lalaki guys. Yun. First shot, bla bla. Yun o. Nagbisita guys. Huh? Ito pa isa. Dami. Halo guys, maliit lang. Dali guys. You know.
Okay guys. Pang-anim. Wow naman! Wow! Wow! Dali guys. Mata. Ayun o, malaki. Guys, malaki. Dali yan. Dali guys. Yun o. Yun. Isilip sa gilid. Yun, dali guys. Malaki o, sayang. Bahala ka sa buhay mo! Sayang yun, malaki. The next day. Uy, ano naman guys. Ayan na yung makapal na ulap oh. Namumuo na naman ang ulan. Maaga pa lang. Uulan na naman. Okay guys, papakita ko na lang sa bahay yung huli ko. Oh, bagay pa. Tulad ng huli ko guys. Medyo ayos na yan. Pang ulam na rin yan. Malalaki ito yung ba. You know, mga plapla. Siyam na piraso. Okay guys, hanggang dito na lang. See you on the next vlog.